One, two, three, go! Kapait, kining dughan ko nagsakit, imo kining gipiit, sakit siya ug light. Kay katong nangadto ta sa AC, ingon ka sa cashier nga mo order ka burger. Pero paglingi nako dito sa imong loyo, na ay chicks dito nga pirti ka siksi kaayo. O mga friends, tabangi ko ninyo, naglibog ko daghan sila kaayo. Kinsa man jud sa ilang akong pilion, Sir Jeffrey, Sir Mark, tabangi ko ninyo. Karon kay nang lakaw sila, og nagkiay-kiay pa jud. Di ko katulog